Mateo 13. Mateo 13:37. Oh. So atong basahon ang Mateo 13:37 aron madunggan sad sa ato nga mga tigpaminaw, okay? 13:37 sa Mateo mao ni ang nakasulat og kanila mitubag siya nga nag-ingon, ang nagpuga sa maayong binhi mao ang anak sa tao. Okay? Unsa may punto ni Manny Igsoon? Oh, ilaw sa 39, Pastor. Ilaw sa 39. Okay, ato ilaw sa 39. Okay, 38. Ang uma mao ang kalibutan ug ang maayong binhi mao ang mga tawag natog mga anak sa ginharian. Ang mga bunglayon mao ang mga anak sa dautan. 39. Ug ang kaaway nga nagsabod kanila mao ang yawa. Ang ting-ani mao ang katapusan sa kapanahunan ug ang mga mag-aani mao ang mga manulunda. Okay, sa may imong pangutan na Igsoon. Nagisgot man ig trigo, Pastor. Nagisgot og Trigo. trigo, unsa may imong pangutan na trigo? Ato sa ilaw, ato ilagpot sa Mateo, Pastor. Mateo 3:11, 12. Ato na lang kuanon nga ang trigo nagisgot sa mga bukuan Igsoon, kining mga maayong bunga, unsa may imong punto ana kay nagisgot man sa dinig bunga yun. Ato gani ilagpot sa Mateo 3:11, 12, Pastor. Okay, Mateo 3:11, 12. Atong basahon, Mateo 3:11, 12. So, 3:11, 12 nagingon, ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Apan siya nga nagapaulahi kanako, labi pang gamhanan kay kanako, nga bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako tako sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo og kalayo. Unsa may pangutana Igsoon? Apila na yung 12, Pastor, 12. 12. Ang iyang paliran, anaan na sa iyang kamot, pagahinluan niya ang iyang giukan o gipuso niya ang iyang trigo ngadto sa dapa. Apan ang mga buot iyang pagasunugon sa kalayo nga dili arang mapalong. Unsa may imong punta Igsoon? Unsa pagsabot nimo ning dapa, Pastor, nga ang trigo sigumon niya ngadto sa dapa. Dili unsa imo okay, ay nga Nixon, kung imo ni siyang ipadapat didto sa Mateo 13, bersikulo 37 ngadto o 38 ngadto sa 39. Ang katong Mateo 13 naghisgot to siya Igsoon sa panahon sa paghukom. Meaning to say, mao na to ang executive judgment. Mao na to ang mga pagsunog. Kining dinhi sa Mateo 3 Igsoon nagisgot ni alang sa mga dautan nga kinahanglan aduna pa sila'y panahon sa pagbag-o. Mamagani adunay bautismo aron sa paghinlo kanila. Kung sila dili sila magmatinumanon, moabot gyud ang panahon nga sila maapil sa gitawag natong sunog. Mo ni nga ang maayong balita dinhi sa Mateo 3 naa ang panahon sa abri sa kaluwasan. Okay? So, mo na Igsoon. Pastor. Wala laing pangutana? Pastor. Go. Now, kini bang Let up sa tong ang trigo? Pastor. Go, friend. Ang trigo ba ay puson ngadto sa dapa? Kana bang imong yatubang, Pastor? Kana imong touchscreen, kanang cellphone, Facebook ba dapa? Mga mga taraw nga tao, Pastor, yan ipuson ngadto sa dapa. Ang dili magbali-balian ni Pastor. Mo nang bunglayon nga sunugon itas kalayo. So ang dapa mao ni ang touchscreen. Mao ni ang Facebook nga akong giatuman. So salamat kay Igsoon ana no kay ang naana di ay Facebook sa panahon ni Juan Bautista. Kay kining Mateo 3 Igsoon nagisgot ni mahitungod sa bautismo paghinulsol ug mauna ang gihimo ni Juan Bautista. So sa panahon ni Juan Bautista na ay Facebook atong panahon na. Okay, imo sa naigsoon, di talang kalalison ana kay mao na sa imong naibawat. So salamat kay Igsoon, yan ang imong pagsunod ni atong programa. Okay?